Ako? Na ay maadto mo kuno siya ron. Isip kayo, makadong busal. Nakulakaw ko. Di na. Oh, kuan ta nga son, kuan po dulubon. Numan? Adto ka? Oo. Kuyog ako nilang cake. Ana, ang nagtagpuan. Ayun na. Hello, hello, hello po. Good morning po, Mami Im. Salamat po sa pagbisita. Mega mega love shout out po. Tamsak dan host, mega love shout out. Salamat po, Ate Presi, Ma'am Presi Mercado. Salamat sa pagbisita po. Good morning po, Pulubing Ina. Salamat, salamat po sa inyong pagbisita. Salamat po. Thank you, thank you, thank you. Kumusta naman po kayo dyan? Tapos na po kayo nag-LS, Mami M? Ma'am Prese Mercado, salamat sa pa-heart mo dyan. Salamat, salamat po sa inyong lahat sa pagbisita. Pulubing Ina, kumusta na po kayo dyan? Wala po ba kayong ginagawa dyan? Baka may ginagawa po kayo. Tuloy nyo lang po yung ginagawa nyo dyan. Ingat-ingat po kayo sa mga ginagawa nyo. Salamat, salamat ulit. Salamat po, Ma'am Prese Mercado. Wala pa akong music ngayon kasi mag-overheat yung cellphone ko. Pigilan na lang mag-shutdown. San province mo host? Dito po sa Cebu province po. Ma'am, Pulubing Ina sa south nga part dito sa Cebu. Sa Mualbual. Kayo po, Ma'am Pulubing Ina, saan pong probinsya nyo po? Thank you po.
Baka may premiere po kayo dyan guys. Magsabi lang po kayo ha para matamsakan natin. Sa province di Makita City. Iloilo po. Grabe yung sa province di Makita City. Wala biro ka din pala po. Pulubing ina. Salamat po. Taga Iloilo po pala kayo. Ang dami din mga vlogger din dyan sa Iloilo po, no? Sino po yung taga Iloilo po? Hindi ako nakamove on sa province di Makita City Natatawa tuloy ako. Mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa pagbisita. Gilis lang po ako saglit kasi para may ma-update lang po may ma-upload din po. Hindi po ako makapag-edit ng video kasi minsan masakit yung mata ko. Video lang po habang naglilinis. Sige po ma'am, pulubing ina, tuloy nyo lang po yung ginagawa nyo. Salamat po sa pag-video dyan. Salamat sa inyong lahat dyan sa pagbisita. Ano kayong gawin ko? Ayan. Hindi makita yung dagat. Mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Saan po kayo sa nasa ibang bansa po ba kayo, ma'am Pulubing ina? Saan po sa ibang bansa po kayo, ma'am? Ingat po kayo dyan. Nag-almusal na po ba kayo dyan guys? Mag-almusal na po kayo kasi mag alas 8 na. Ako din dagat ro no. Nasa San Juan di ay. Next week no. Kay maligo na.
Salamat po sa pagtambay. Salamat. Ha? Dito ka dito? Ano? Kato na kasada, may kasada diha god. Ha? Ito na dia, kasiluyan naman na dia. Dali ko sa Green Park. Pero laos, duwabaw. Salamat po, ma'am. Pulubing ina. Thank you. Hapon pa ni ma-expire ang load, no? Agad. Loading na manggod ang kuan. Ha? Kuan ma'am, pero mag-loading lang. Panagsa. Salamat. Kita yung ano, yung dagat. Pangwagwan. Senres. Stoy. Senres. May mga kuan diya para kapit o pangwag tabong kanding ba? Makita yung dagat. Malayo. Galing iba. Dah, pada dah lagi. Dagat mo. Kapit na ka maluban. Kapit na maluban.
Hapit mo pa na, taod-tahod. Ha? Wait, ka. Dari suruh dari pa. Ano sa ba? Lahi balay. Wala na. Butang alam mo, siguro para sa tubig. Ini. Maligo ka, bebe na, di mo kuskusan mo mga bitigas. Ini pa diari ni sinalong pagi pa. Diyan naman na, para maglimpyo. Sulod. Tubig do. Tubig bitaw, kay tangke gunas tubig. Basta bedoy do. Kaya ako diara ko di kabla. Lalong kayo. Ay, uyog ang tangke ha, kay ma. Lalong may kayo diara pa. Uyog cellphone ako. Lalong may kayo diara pa. Ito ubos oh. Ha? Lalong kayo diara do. Tak kita ko. Layo kayo. Basta na pengon. Ubus lalong kayo. Ay kultong eh. Ang tubigan. Kagluwa niya kay.
Salamat po Ma'am Vilmarot. Salamat po sa pagtusok-tusok mo dyan. Thank you po. Salamat po Ma'am Pulubing Ina ha. Sa pag-BG. Oh, sige po Ma'am Vilmarot. Ingat po kayo dyan. Salamat po sa pagdaan. Salamat. Thank you po Ma'am Vilmarot sa pagdaan. May bunga? May bunga? Salamat. Good morning po, good morning. Salamat po sa pagdaan Ma'am Vilmarot. Salamat po Ma'am Pulubing Ina sa pagtambay. Kahit busy po kayo, tumambay din po kayo. Salamat. Kamu lagi may kuhang biyabas lagi. Dili hinog? Walay bunga di ay? Nya. Anong gipahiran man nag-asite? Hmm. Gusto duk ya. Kasapang ka sa gwardiya ron. Ay duk ang tubo. Hmm? Ini tubig niya agay? Leaking na. Oh, pero di na madali kay kuano na. Mo inana lagi na siya magkuan, di na mabuak kay daghang kinig kapilya. Ayaw kuan. Ang gika pa na nimo. Trapo na dito si trapo ng kuano dito. Gunahon oh. Kana diha. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Brian James Miguel, shout out po sa iyo. Mega love shout out po Sir Brian James Miguel. Salamat po. Okay lang po. Kinsa man ni si Brian. Mustaya, salamat. Si Brian James Miguel. Okay lang Brian James Miguel. Salamat. Basta yung ngalan ni kuan gani? Ni Brian ba? Tunay. Okay. Isa nga sa tinangalan ni kuan gani Jenres. Kung Kuya Brian ninyo sa una ba? Kupayoyo. Hello po. Salamat po Brian James Miguel. Okay naman po. Ikaw, kumusta ka?
Las 8:10 pa man. Isa man ni si Brian James Miguel. Parang familiar na ako ni ba? Si Brian James Miguel. Ah, lagi daan pa ko. Ikaw gid lagi ni. Kumusta naman diha, Brian? Ikaw gid lagi ni. Okay kayo ya. Ha, limot na sila na. Wala sila nakalimot ay kanang ang ilan na ang si Janris akong gipangutana ba Brian Ramogoy na kuan. Brian Ray na hibawan nga ngalan ba wala sila ka kuan nga. Kini ana man ko nga unsay tinuod ngalan ato ni Brian niya. Di wa man sila kakuan nga Brian James Miguel. Kumusta naman diha? Anak ko rin, anak Ayo ko rin. sulok-sulok so diha, Bryce. Ay, siguro kinubuto-buto di ay. Nag kuan lagi ka nakakita lagi ka sa kuang live stream lagi. Ano sa alang ka nag-YouTube yan? Dugay na ko yung nag-YouTube oy, kuan pa. Kini ako ang YouTube channel 2006 pa ni siya gi buhat nako. Pero na-active ko ani. Nag-upload ako video sa una 2006 pero wala gid ingon nga gi-active nako ba. Nya karong pagka 2009 mga October, November ba to? Diha na ako nagsugod og kuan, active sa diha na ako gi-active niya akong account sa YouTube. Ya, mo to pag kuan, pag pandemic, wala na trabaho, pauli na diri sa ato wala na. Wala na kay ko naka YouTube kay hinay kay signal mabuntag ra. Pero karon balik-balik na po ang kuan kay na mabuntag ra ko mag live stream basta kay okay ang signal mabuntag. Ikaw kan wala pa lagi nagkuan ka nag-start na po kang mag YouTube. YouTube lang ba, lingaw-lingaw lang. Pero kala sa Lord. Nga ka nagpuyo ila tataya. Oh, naagyapon ko dire sa kuan. Naagyapon ko dire pero karon na ako dire nagkuan, nag live stream sa may reservoir ba kato sa tangke sa tubig ba. Na ako dire nagkuan nag live stream karon. Kay may dire kay okay ang signal. Dito sa balay Hinayman, tagsara mo kuan. Tagsara mo okay ang signal sa balay. Dili na kang balik og Cebu. Si Kuya Brian ni mo sulod sa kuan. Sige. Unsa man na imong channel, imuhan ning kuan non, imuhang Basta. ning pa Sabat mo. imuhan ning pa kanang kanon ipadayon ni imong channel, uploadin ning mga video ba para
kuan daghan po mo bisita mga video lang nga so mga short video lang god bago pa nagibuhat ni imong channel. Di bali. Maghangin. Siya nga. Ito, dito. Ala. Pita. Wala pa nimo na validate ang kuano. Mana validate mo na eh? Balik. Tupa. Ito. Go. Ang bilog. Panguha na mo kuan ka. Panguha na mo ka ng taod-taod ka. Ito ang kuan standing ka. Muli na meron. Tuslok host. Salamat po Sir Reniboy Cafe sa patuslok mo dyan. Congrats po. Nanalo ka na naman po kagabi. Ha? Nakatulog lagi ko. Wag nakatulog ko gabi, wag kabantay ko naman ning kuan man to, naman ning kuan nga si present todo. Ato na kuan ko. Kuan naman ning 15% na lang imong cellphone ba na hanap na kaayo. Manap siya di ay? Manap siya kung 15%. Bisag pa i-brightness no? Panguha na mo gumpay ba? Di na. O dugay na po murag panguha. Hoy, patakag kuan diha dyan Dres kay si Papa nagkuan ra ba? Nara ba diha? Nagdalam to bukag. Mga to pumpay goro. Luta na lang gama oh. Asa dyan Dres? Wa mo kumpay? Ha? Unsa? Hinaki para manguli na ta. Panguha na mo dang kay manguli na ta. Ito dito sa ubos oh. Kaya ito ubos pa. Salamat po Sir Rene Boy Cafe. Mag-in na din po ako mamaya guys ha kasi baka nag-start na po si Ate Jolie. Papasok din po ako sa ilis ni Ate Jolie. Ha? Oh, hindi pa pala nag-ilis si Ate Jolie. Unsa? Tingnan mo. Ha? Gaatang? Asa gatang? Kus gagod? Ha?
I-open? Tao ba? Karon? Oh. To, ini na. Sige, standby ko lang total mag-in ka. Oh, salamat po Sir Rene Boy. Hinihintay ko lang po si Julie na mag LS para pumunta rin po ako sa LS ni Julie mamaya. Salamat po. Ingat po kayo diyan sa mga ginagawa niyo po. O dalag bayabas dahon. Oo, di no. Apalas bag. Kaya mas na, ato naman sad ko. Chenres! Panguha na mo kumpay. Salamat sa pagtambay mo dyan sa inyo guys. Maraming salamat po sa suporta.
kapit sa pamupuan kung pa ikaw. Ano? Lakad na po tayo pauwi. Na, kapit mo puan. Puni pa na para mo na sa usara magkakandi magkakaon na oy. La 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 da da da. Lah. Paru-paru. Yan. Sa ano yung lupad. Lando tagludo. Gikuha lagi yung bulak pa. Sa ilab di ha. Nangmama to na nibsip na tawag na. Wala. Asa maron? Tutulog ko ba to? Auto. And Sayang nga. Ito. Eh, Ang atras. Ano ito? Budahan. sayang. Ganda ng kulay ng paru-paro guys. Rubat na ko. Thumbs up. James Gaip. Thank you for thumbs up. Thank you. Salamat po Sir Rene Boy Cafe sa pag BG. Good morning, Dodo Budoy, Mega Love shout out. Good morning po, Lola's Vlog TV. Salamat po. Salamat po sa pagbisita, Lola's Vlog TV. Mega Love shout out po sa inyo dyan. Salamat. Kumusta na po kayo dyan, Lola's Vlog TV? Nanalo ka, parang nabunot ka kagabi ni Ate Remy Bueno, Ate Lola's Vlog TV. Salamat. Salamat po sa mga nandyan. 5% lang po.
Salamat po Ma'am Lerio Bagasina sa paharang. Mute ko po muna ha. Sandali lang po kasi maingay. Atira. Ako ni katulog. Lulas Vlog TV, salamat po ha. Pasensya na po Angay ko sa yariman ko. na ano na busy po. Sandali. Kung Al, salamat po sir. Kung Al, salamat po. Pasensya na po, na busy lang po. Kaabot ito Saglit. Salamat. Salamat po sa inyong pagbisita. Baka naman to the next. Gandang buhay ko is. Gandang buhay din ko is. Love. Salamat po ko is. Good morning po sa inyo dyan. Kung Al TV, salamat ha. Salamat po. Luis DIY Craft Club. Good morning. Thank you po. Good morning din po. Salamat. Salamat. Sawa ko sleep. Paring ko na. Mga gagaw. Ingat ka lang po, sandali guys ha. Sandali lang. Hello. Salamat po, guys. Salamat po, Sir Kong Al, sa pagbisita. Salamat. Lois DIY Craft, salamat po ate. Salamat.
Maraming salamat po. 7 minutes na lang po ako guys ha. Mag-in na po ako. Thank you po. Pasensya na po kayo hindi ko nabasa agad yung message niyo kasi pa ako. Na busy lang po. Konti. Sir Kong Al, thank you po po. Pahinga na po kayo dyan, Sir Kong Al, baka hindi po kayo nakapagpahinga. Harang muna ako dito. Salamat po sa paharang, baka naman TV Mix. Ate Lois, salamat po ha. Salamat. Six minutes na lang po. Mag-ina din po ako guys ha. Nag-hibernate yung CP ko guys. Overheat na po. Salamat. Mega love shout out po sa nandyan. Maraming salamat po. Sir Rene Boy Cafe, baka naman TV Mix, Ate Lois DIY Simple Craft. Di. Ate Lois, hindi na nabasa. Si Ate Lois DIY Craft Club pala. At si Sir Kong Al, si Utol Kong Hodi. Maraming salamat po sa iyo, Utol Kong Hodi. Salamat po Ma'am Lario Bagasina. At sa lahat po, mega love shout out po sa inyong lahat guys. Salamat po. Yan. 3 minutes na lang po guys at ako'y magtapos na. Salamat. Okay naman po Koy. Salamat po Koy sa pagbisita. 3 minutes na lang po Koy. Ako'y magtapos na po Koy kasi baka nag-ilis na po si Ate Julie ngayon. Para punta din po ako sa ilis ni Ate Julie. Salamat Koy. Sige. Kita kiss lang po tayo doon guys. 2 minutes na lang po at ako'y magtapos na. Nag-overheat na din po yung cellphone ko. Maraming salamat po guys. Mega love shout out po sa lahat na nandyan. Salamat po. Thank you po talaga sa suporta.
1 minute na lang po. Salamat, salamat. Salamat po sa suporta ninyo dyan. Salamat. God bless po. Ingat po kayo dyan lahat ha. Salamat. Sana po kumakain na din po kayo para maging malusog po ang araw na ito sa atin guys. Salamat. Thank you, thank you. Ilang segundos na lang po at ako'y mag-end na. Salamat sa mga tumambay dyan. Salamat. Sige, sige. Mabuti naman at nagbukas na po uli yung shop nyo, Koy. Salamat. Sige, Koy. Tuloy mo lang po yung ginagawa nyo dyan, Koy. Koys, mag-ina po ako, Koys, ha. Salamat, salamat po, Koys. Bye-bye, Koys. Ingat po kayo dyan lahat, guys. Mega love shout out po sa inyo. God bless po. Salamat, salamat. Bye-bye po.